Bisan kun holiday, padayon ang Talisay City Police Office pagpatuman sa anti-criminality campaign sukad kagahapon hangtod karong adlaw. 5 usab ang nadakpan sa kalaing mga operasyon. Siluan Mirondina sa report. Mubalor sa kapin 50,000 pesos ang mga pinakete sa githuang shabu nga nasakmit sa Talisay City Police gikan sa 28 anyos nga si Filteo 20 taga Lower Linaw. Nasikop si Filteo pasado alauna kaghapon sa hapon subay sa mga kasayuran nga nagpayuhot kini og gidiling drogas. Samtang laing nadakpan sa bypass operation ang 42 anyos nga si Jeremy Rabago kinsa nakuhaan og napo kagagmay sachet sa githuang shabu. Gawa sa bypass operation, duha usab ang nasikop pinaagi sa warrant of arrest. Ang 20 anyos nga si Jorex Kabatuan nasikop tungod sa kasong rape o kasong murder usab ang giatubang ni Eugene Bacalso. Samtang si Michael Odango nasikop human makuha og armas nga way lisensya. Doon natin nakuha itong mga kagahapon, mga warrant of arresto. Unya same time magaganihang kadlaw, they are reported nga armed person atong narespondihan pero dili to dito sa minteryo kundi dito to sa compound. Nakuhaan to natong mga armas o katong uban na pwede dunay mga existing nga kaso. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.